Only the Bible igsoon maura gyud ang nagsultig kamatuoran. Busa ka nang imong Biblia sa balay, ayaw sayangi, basaha aron makaplagan nimo si Jesus Christ sa imong kinabuhi. Maayong gabi, buntag udto hapon kanatong tanan mga igsuon. So kamo na paminaw karon akong i-share kaninyo mahitungod kini kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo. 7 verses in the Bible nga makahatag natog pagpahibalo, pagpahinumdom kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo o the Word of God. Ingon ang Mateo 22:29 mga kaigsuonan, Jesus answered and said to them, "You are mistaken." Nganong masayop man nagsuon ang tao tungod kay not knowing the scriptures nor the power of God. So usa ka hinungdan igsuon nganong adunay sayop ang tao mga kaigsunan kay wala sila nagbasa sa balaang kasulatan. Ngayon din mga igsuon sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 and 17. All scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be complete, truly equipped for every good work. So nganong importante igsoon ng Biblia kay kini igsoon gihatag sa Dios sa iyang mga katawhan. Kung magbasa tag Biblia igsoon, badlungon ta, tudluan ta, matutuon ta igsoon ug tuliron ang atong kinaiya subay sa kabuton sa Dios mga igsoon. Ngani adunay mga tawo mingon nga ang Biblia makabuang mga kaigsunan apan kana sayop igsoon nga panganahuna kay ang Biblia igsoon gihatag sa Dios alang sa iyang mga katawhan. 2 Peter chapter 1 verse 20 and 21. Knowing this first, that no prophecy of scripture is of any private interpretation, for prophecy never came by the will of man, but holy men of God's people spoke as they were moved by the Holy Spirit. So klaro igsuon nga ang nagsulat sa balaang kasulatan mga balaang tao sa Dios, gimanduan mismo sa balaang Espiritu sa Dios igsuon sa ilang isulat mga kaigsunan. But pasabot dili tinumo-tumo ang pagsulat sa Biblia. Mateo chapter 4 verse 4 nagingon, "But he answered and said, It is written, Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God." So karon igsuon ako ibahibalo kaninyo usa sa importante sa Biblia mao kini ang atong espirituhanong pagkaon mga kaigsuonan. Kung natay pisikal nga pagkaon igsuon, naapod tay espirituhanon nga pagkaon mga igsuon kay ang atong aspito igsuon nga espirituhanon nagkinahanglan kini sa pulong sa Ginoo. Muna kung ang imong Biblia igsuon nga nasa imong balay nga nagtambay lang na mga kaigsuonan na abug-abugan nang gahi na igsuon ang mga papel ni ini igsuon kay walay basa-basa, walay ukab-ukab igsuonan. Karon igsuon ang Ginoo nagpahibalo kanimo nga kuhaan na basaha kay kana gihatag sa Ginoo kay mauna ang atong espirituhanong pagkaon mga kaigsuonan. Amos chapter 8 verse 11-12, magpadala siya og gutom igsuon. Kini nga gutom mga kaigsuonan nga ipadala sa Dios dili kini gutom sa kanang atong literal nga gikaon, no, sama sa humay, bugas ug banpa din igsuon or kauhaw sa tubig. Kung dili kini nga gutom igsuon nga ipadala sa Ginoo ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Sumabot ang time igsuon nga adunay dakong kagutom sa pulong sa Ginoo. Karon igsuon, chance pa nimo nga mobasa sa Biblia, chance pa nimo nga muminaw sa pulong sa Ginoo, maminaw sa Word of God. Igsoon, ayaw sayangi ang panahon kay karon panahon na mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Kay maabot ang adlaw igsoon nga dili na ta makapaminaw niini. Kung unsa ka importante ang pulong sa Ginoo,
Psalms 119 verse 105. Ang pulong sa Ginoo mao atong kahayag sa atong mga agihanan igsoon og lamparahan sa atong mga tiil mga kaigsunan. So, katapusan mga igsoon, unsa ka importante ang balaang kasulatan. John chapter 5 verse 39. You search the scriptures, susiha ang balaang kasulatan, for in them you think you have eternal life. No? Sa dihang magbasa tas balaang kasulatan, magunahuna kita nya kita makakaplag sa kinabuhing dayon. Ngani ingon dinhi and these are they which testify of me. So nganong importante ang pagtuon sa Biblia igsoon kay kini nagpamatuod kang Jesus Christ. No? Nagpamatuod sa gahom sa Ginoo. Nagpamatuod nga kini atong espirituhanong pagkaon mga kaigsunan. Nagpamatuod nga adunay dakong kagutom nga butay sa kalibutan igsoon. Only the Bible igsoon mao ra gyud ang nagsultig kamatuoran. Busa ka nang imong Biblia sa balay, ayaw sayangi basaha aron makaplagan nimo si Jesus Christ sa imong kinabuhi.